Loves! Welcome to Yanong Balita, Tipik Panglawas Edition! Mga ka-loves, arthritis ba ka? So, dili mabala ka kay si Ma'am Fam muhatag og tips ug tambag para malikayan ka na. So, unsa ba gayud ang arthritis? Ang arthritis usa ka kondisyon sa pagpasabot nga naay sakit, paghubag o pag-minus ang paglihok sa joints or lutahan. Dili kini usara ka sakit, apan grupo kini siya nga klase nga nagrambigit sa lutahan. So unsa may hinungdan sa arthritis? Daghang klase nga arthritis, apan naa kini siya pipila nga posibleng hinungdan. Una, ang pagkatigulang. Ikaduha, genetics or kaliwat. Ikatulo, infection. Ikaupat, autoimmune diseases sama sa rheumatoid arthritis. Ikalima, ang pagdaghan sa uric acid nga maoy mahimong gout arthritis. Ug ang ikaunom, ang pagadaot sa atoang lutahan. So unsay atong buhaton para malikayan ka na? Malikayan nato ang arthritis. Una, dili ta pagpasobra sa atong timbang or overweight. Kaya ang ato ang tiil ug tuhod kung bugat atong lawas dili makaya. Ikaduha, ang pagkaon sa sakto nga pagkaon sama sa pagkaon og prutas og utan. Likayan nato ang pagkaon og parat ug mga pagkaon nga taas og uric acid sama sa sardines, beer ug mga internal organs. Ikatulo, mag-exercise kada adlaw aron lig-on ang atong mga joints or lutahan. Ikaupat, likayan nato ang infection, likayan nato ang bakterya nga mosulod sa tuang lutahan. Ikalima, paglikay sa bisyo, so bawal manigarilyo o moinom nga makahubog. Ikaunom, dili nato kaayo abusaran or haguon ang atong mga joints. Mga loves, ang arthritis dili na gyud mapugngan kung tungod sa ato ang edad. Apan kini mapagamay ang sakit o ang damage kung kita mag-amping o magkinabuhing hapsay. Hinaut og mga ka-loves, naghamong nakatunan sa akong mga tips or tambag bahin sa arthritis. Bye! See you next week!